everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. May tingaling magbuwag na lang ta. Unsa to? Unsa to gisulti nimo? Ipaano lang na lang atong kasal. Magbuwag na lang ta aron malimpyo balik ang imungan. Dili. Dili ta magbuwag, Dalia. Usa dili ta magbuwag. Di ba mao man atong sabot nga magbuwag gyud ta? Unya na ta magbuwag. Ako ang musulti nimo kung kanus ata magbuwag ug dili ikaw. Pero ipaunsa man na nimo karon? Nga na problema naman kaning inyong negosyo. Ug ako pa'y nakaingon. Dili ikaw ang nakaingon. Si Yvonne. Si Yvonne ang nakaingon kung anong nawagtangan og espiritu si Mr. Cheng nako. Tungod ni sa iyang pagpangabubho nimo. Mauli kina. Dili ko hunungan na ng Yvonne hangtod nga mawagtang ko sa imong kinabuhi. Hangtod ikaw, yan ang gikuba. O ako nakaingon sa tanan. Koreksyon. Dili ikaw ang nakaingon sa tanan. Kundi ang imong kaliwa. Ha? Siya ang sinugdanan sa tanan. Igo lang nimo gibayran ang dautan niyang binuhatan. Ang sabi na ko pagpanawag ni Dalia usap. Ngayon man ko ni Jigger sa iyang lakaw. Kinahanglan makabiya dyan ko ni Jigger. Wa na si Lami. Si Adela. Gusto ko makakita ni Adela. Oh, kailis na ka? Magawas. Ibaw na akong boss nga. Danon ti ka. Ready na bito ko. Kaya anong lingkod pa ka diha? Tayo na. Tiyo! Tiyo! Ay, tingnan yung nasinggahat na may sab ka dyan. Sakit imong ngipon do. Gulbugal ha? Do, ay. Minot tiyo ha? Bantayan yung bahay ha? Hindi ko imbay bantayan eh. Ganyan ako man yung bantayan nga. Wa man ni tiyel yung bahay. Di man ni mulakaw. Di man ni mulaag. Wala mi. Tiyo, pagka pinusupong yun mo. Ay, wala mi. Akong gusto, ka magdingko na ka din sa kayda. Unya, maglantaw ka din sa kasada. Lami na. Kung may ako ng taon dyan. Huwag pa lami no? Kanyang mga irong kagirong nga magsigig di kaw lakaw. Pantay kutob sa mga tao kung maagit yun. Tanawa kung si Dagway. Sige kung pagihara di ko makatubangan naman. Kung batig nyaw, undaw man ako, akong luthangon. Day. Ha, lami. Imo ni timan-an. Kung taga-ato ba ni? Pasig nasundan ta din eh. Unsahan? Guardian siya gaya akong papel karon. Bisit pwede kinabuhiaw eh. Naunsa naman ko. Dili naman yung kumahimutang. Gusto na kong gubon ang naong atong Lili. Bisit siya. Salbahis ka, Lili. Musukol gid ka na kung panuwaya ka. Katukay ba sa dinig tawhana, oy? Oh, di ana siya. Di ara ko. Kinahanglang mailhan ko ang ubang mga customer ni Lily. Katog na. Awan sa man. Nabusog ka sa atong panihapon. Ano nagtimi-timi ka man. Kisabay ka na mo kaon ining problema nimo.
Nga na bang na problema man ka sa akong problema? Natural kay Kay unsa? Lausa. Nganong na problema ka man sa akong problema? Hmm? oh kuan kay luoy man sab kaayo ang inyong trabahante. Unsaon naman lang kun maproblema mo sa negosyo. Di ba, ang mga trabahante man ang unang maapektuhan? Wala. Naluoy ko sa mga trabahante ninyo. Unya ako. Naluoy sa kanako? Kung malugi ang negosyo, mag-uol imong inahan. O kung mag-uol siya, luoy kay si mami nimo. Ako lagi unsa may imong gibati para na ako ining sitwasyon na karon. Luoy sab. Kana lang? Luoy sab? Natural maluoy sa kunimo. Kay imo gud na negosyo. Unya kung mabangkarutan na, apektuhan sad ka. Unya, basta mao na. Mao nga. Ihatag na lang ni Ivan na yung gusto. Magbuwag na lang ta. O siya ang sunod nga pangasawa. Bisag magbuwag pa ta. Di may tabong mga sawa ko ni Ivon. Huwag ikaw katuog na diha. Kinaglabad din akong okay? Kuhay kong tambal ito, sakit kayo kong Okay. Bilyo? Miss Lily, unsa man? Kuan, kanang palitira palihog tambal para labad sa o si Arnel. Wala naman dahil so, ang ilang medicine cabinet. Wala tambal dito para sa labad sa o. Naunsa man siya? Labad lagi kuno yang o. Pagdagan sa dito kaw, akong waton. Arnel? Inam na yung tambal o para sa labad sa o. Ay, tukurok mo ni siya. Hoy, Arnel, ninitambal. Ay, gitakikan man din ni siya. Ako kang hikapon niyang uno. Ay, kapon ko na lang gini. Wala, kainit niya, uy. Gihilantan man ni siya. Kain ang akong tambal. Niyara, sige, inom na. Gihilantan ka man, uy. Ay, Nay, init man di kay ka. Kaya maghumod ko na bakara, ha? Akong ibutang si mong agtang. Anel, sakit pa imong o? Oo. Mahimo man nga hiluton ta ka kung gusto ka. Unsay bayad kung magpahilot ko niyo? Grabehasan nimo, uy. Mangayo pa di kog bayad. Nga libre na mo kuskaon din eh. Okay ra, uy. Uy bayad. Unsa pa may gipaabot nimo? Iloto magkakaroon mo. Liyo. Okay. Ay, katog lang ha. Unahon ako hilot imong kamot. Dayon, ang imong o. Ay, naman sa day ko'y gidang hapas daan. Ibaw na ka dito sa probinsya. Hilig maghapas mga tao dito. Baby, hayang lang diha, be. Nya katug lang. Bugat katingali kinayang problema ay kagilantan ni siya. Okay ba kung ang ako bang gikusgan sa kong hilot ba? Okay ra? Okay ra. Nindot man day kung tunay asawa no. Pahimusli ko. Samtang niya pa ko. Tinaod ka. Sugot na ka nga akong pahimuslan. Ikaw ha, hugaw na nasin mo na huna ha. Di na mo'y butang kong pasabot. Lahi nga pagpahimos akong giingon nimo. Pahimusli ko sugo, samtang niya pa ko. Kay kung magbuwag na ta, may lang kung maimuhilot ang mahimo ni mo asawa. Problema na ani mo. Ano ko tao ako may maproblema hinunana. Gay, kay kung makauyon ko sa imong hilot, dugay pa kung makigbuwag nimo. Akilom diya, uy. Anong mihunong magkagilot? Kuan? Di gaday kaganahan nga magdugay uban ako. Dili, uy. Kay maldito ka. Kung
magbinuotan ko nimo. Di ka makigbuwag nako. Makigbuwag gihapon kay Okay? Yan sa man. kay Hmm. kay dili man ko nimo mahal. Mao na. Ay, kipangkong nagkagok naman din ni. Visit kang babaa ka. Sana sa to akong gisulti, oy. May gani kinakatug na siya. Wala yung sawa. Wala kabati. Ibag ka ni mabaa, oy. At ka mo kabusahay. Pulos mo ni mga lalaking kauban ni Jigger. Haan man ka ang iyang boss. Sugoon ko ninyo. Sugot ko pero. May angal. Akong Texas Dalia. Mato ko sa CR. Manahilang kong Jigger. Ay, salamat. Nahinanok na siya. May nag-text. Si Lily. Saan niya yung text? Manawag siya. Ay, umudagan ko siya. Nabalik siya. Hello? Dalia, kinalaman kita taog mo. E-text na ako ni mo ang dapit kung asa ta magkita. Pero Lily. Dalia, ayaw kalimot nga kaluhan ko ni mo. O misagang tabangan ko ni mo sa tanan akong problema. Ha? Po sa tabangin ko makabiya ni Jigger. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!